Nakadawat og cash assistance gikan sa gobyerno ang mga residente sa Mandawi nga labihang naapektuhan sa pag-igo sa Bagyong Tino. Ang report ni Nico Sereno. Nagdasok ang mga taga Mandawi sa Ibabaw Estancia Gym aron maklaim ang assistance para kanila. Tag 10,000 pesos ang nadawat nga financial aid giapod-apod sa Kapitolyo. Tabang kini sa mga labing apektado sa pag-igo ni Bagyong Tino niadtong buwan sa Nobyembre. 1,126 ka mga Mandawihanon ang kwalipikadong makadawat sa hinabang. Usa kanila si Ginang Margarita, taga Lubang, Kasuntingan, na emosyonal dihang mihandom sa kalisdanan ug hagit sa ilang pamilya atol sa pag-igo sa bagyo. Nilapaw sa ilang balay ang tubig. Lisod yung kayo among sitwasyon sa Lubang. Mayroon tako na wala among butang, at least sagdilang ng butang ang kinabuhi, Sir Marie. 3 months na mo sa naadto puno among balay silong ug taas. 3 months? Una na ano na? Oh, di usa ko nakaadto kay di man masudlan. Grabe man labo. Karong bag-o, giganid pagsuroy sa Kapitolyo ang lain-lain nga mga LGUs para sa releasing sa assistance sa mga naapektuhan. Gawa sa cash aid, nakadawat usab sila og tag 10 kilos nga sakong bugas gikan sa national government. May tabang sab gikan sa ubang capital departments. So better late than never, no? Sa province of Cebu, headed by Governor Pamela Maricuatro, paningkamutan yun nga mahatag yun nato ning assistance sa mga na-affected. Kita biyang tanan affected, pero based on verification ato na lang nang gisalig sa tagsa-tagsa ka mga LGU, specifically barangay, sila mo ini determine. And then the province of Cebu, with the verification nga gipasihan sa lista. Nico Sereno, Balitang Bisdak.